Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, pati at Bonok Junior, oh, Bernie, bitok, bitok, Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunhok Junior. Art Bunhok Junior. Bernie Bitok, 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 Bitok. Good morning! Good morning. Ay, wala yung music ba? Good morning! Good morning po. Alas 6:52 sa itong oras, Oktubre 29 karon. Saan naman ron? Webes na! Webes. Basta Webes, Thursday gina siya. Inumdumin niya, basing masayop mo. Kana laging gikan sa shutdown. Di nakabalo kung unsang adlaw na ba? Lagi, wala takabalo. Di takabalo kung pa-weekend na bata. Puro naman ta-weekend, ani. Good morning, boy! Good morning, kagahi. Siyempre, ito na naman po, mamulabog siyang kabuntagon ninyong mga kagahi. Ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Art Bonhok Jr. Good morning, kalato tanan. O ga, grabe ang ulan kaganinang kadlawon ba? Grabe, pero wag kaya pong kamata. Mas kusog pa kaya pa na kong hagok. O ba? Pero, Natingala. namadom, parte sa imong lawas na grabe yan pong mata. Bisang grabe ka mo harot. Basta nakabira max lagi. Ha? Basta nakabira max. Bisag tulog ka. Matagi hapon. Oy, puno kay tarong adlaw ha. Ah. Kinalan atong suliton kini nga mga oras nato kay nakakita yung mga halangdon nga mga bisita. Correct. Pero before anything else, siyempre na uban matagbuntag ay kalimti magpasalamat sa Ginoo. Thank you, Lord. Ay, another day. Thank you, Lord. Ikaduha, ang hearing dayon sa Swertres. Ha? Resulta. Dalawa ka ba kagaya kung yun sa pag-ilan ni Bernie, sige, sa mga niligawas? Ang 2 p.m. Gapon, 5 to 7. O, gyapon niligawas, bisag usa. 935 naman eh. Kanin 5 midi mo 5 p.m. kagapon, 002. Og ang kagabi. Uy, hapit o, 92.5. 9 p.m. 592. Hapit na. Baliktad o. So kung nai-istorya si Bernie ninyo, ay di na niya tuloy. Di, maintain man na 5 years. Mo na usay mag-away lagi na usay mga magsilingan og si Mas ug si Pads kay Mads, sus grabe Mads kay ko akong tunga bitaw Mads nasulod lang gid sa imong ang akong tumoy Mads nasulod lang sa imong tunga Mads. Siumoy gito Mads. Numero man din ay pasabot ana di. Good morning. Kumusta inyo ang mga pamahaw diha? Sa inyong unang hungit, sa inyong unang higop sa inyong kape, hinumdum in town kami. Okay. Og siyempre, Oktubre 29 na. Talking about hinumdum. So pasulod ng November.
Oh. Tingbayad na nato din. Talking about hinumdum, kani kultura na sa mga Pilipino nga hinumduman katong mga mipanaw natong mga mahal sa kinabuhi. Oh. Pero Sugdi, ikaw kay mga ina ng mga butanga bata. pero mga kagahi, sugod karong adlaw, wa na'y tugutan mo duaw sa mga minteryo hangtod Nobyembre 4. Mo ba? No, naunsa naman ning ato na rabaning kuan? Kung ano, Oo. Kung ano? Makauban nato karon ang head sa Clenro Con City Local Environment and Natural Resources Office sa Cagayan de Oro nga si Engineer Armin Cuenca. good morning, engineer. Teka muna to sa ikuan ng diribe. Engineer! Good morning, engineer. O, teka muna bro, napay ka istorya si Engineer. I'm sure busy kini si Engineer karon ba? Kay ang actually kagahapon, gipa-deadline na galing kagahapon nga pagbisita kay di ipasirado lagi ang mga sementeryo. Ang problema po nato mga Pinoy kung haya lagi ka ng last day na dito kay punta magtapok. So nawala gyapon ng social distancing. Or kay pong Okay, istorya. ready na si engineer. Engineer. Engineer, good morning. Engineer, good morning. Maayong buntag sa tanan, no? Grabe kagahi. Na-convert na yan. Na-convert na gyud. Ang imo da sir, gahi sir. Gahi ang ilong at. Engineer Armin, sir, unsa gani ang pinakarason? Ano ni sir nga di na tugtan ang mosulod karon sa mga minteryo? Naay pinuloso kong tubag sa usang ka radyoman, no? Ingon siya, dili pasudlan kay daghang virus sa kalag-kalag. Kinuang lugar o parang matangtang ang marabaw gansali. Bugal-bugal baka o tawag na to. Actually, ang purpose nga nung ipasirado ang material karon sa pag-deliver sa atong no? Tungod na sa kuan ang kinimanggong galag-galag. Mura ba rin ko siya reunion sa atong mga kaisunan. Na tanan all walks of life na Kunya kung na to nga makakuan sila, makabisita, grabe gid experience na to sa una, grabe gid ang tao maragit tradisyon naman ko na. Og dili gid po tapos holiday pa gyud. Tamo po na yung mga panahon na mag-reunion ng mga relatives. So, unsay silong engineer sa mga musupak nga moadtong minteryo. Sugod karon hangtod Nobyembre 4. Ang sigon sa IATF, pwede sila pasakaan o kaso na naglabag sa kamanduan sa IATF. No, dili ni siyudad, no, dili ni sa atong LGU. Nationwide. Dili sa atong national na interagency task force. So muna nga likay na lang kay lagi si COVID mo na pala. Burn og kanang prisuhon sa nicho. Papintalon sa mga Engineer, tanan bang sementeryo gwardyado? Tanan gyud, no, gi-orderan gyud na sila, no. Atong gi-forward sa ilang orders sa IATF o wa gyud pasudlon gikan karon hangtod sa November 4. Engineer, kani lang ba? Kay siyempre, ibutan na to, ipasiran na to. What if dito na noon sa November 5 na noon tanan magtapok? Mao nay ato na nang gi-anticipate daan, no. Sir, kaya ang atong anticipation na before November 1 modagsa ang mga tao or before October 29 modagsa ang mga tao munang adtong October 19 nagsugod na ta og bantay dinha sa City Memorial Park. Unya dayon ang next time is basin og liwas sa Pizza 4 diha na pod. Kumunang padayon gyapon ang atong pagbantay sa Pizza 5 hangtod sa Pizza 14 at least, no. Kung naamang galing mo bisita dili gyud daghan kun dili murag by batch na lang kay stricto man kayo. Naay barangay exit pass, no. Dayon usa lamang ka membro o usa lamang ka tao ang kinahanglan masulod nga naay barangay exit pass. Murag akong tawgalingong pangunahuna ani murag ang ibili ang mensahe nga ayaw yung lakaw, ayaw na maglakaw kaya siyempre ikaw ba na or ikaw asawa, ikaw rin isa mo dokumentaryo, lain man, ningaw man. Mo nang ini na regulasyon, kwangyot, mura ba o gignan, kita nga pagpuyo, balay. Okay. Panawagan ni engineer
tanang katawhan labot ni ini nga maong direktiba. Unas tanan, salamat kayo no sa kahigayunan sa Strong Radio. Kahit kayo no na gihatagan mi og kahigayunan og ang amo lang parawagan sa atong mga kahigayunan sa atong dakbayan. Naunta ilang sabton kining guidelines sa politika no karon nga panahon sa COVID-19 kay ang atong syudad naka-experience pa gyud og taas-taas nga local transmission bot pasabot nga si virus ni agyod no katuyok-tuyok ni sa atong dakbayan og simbako atong matagbuan matakdanta delikado tungod kay si COVID makapatay. So hinaot nga masabtan tanan kay kini dili lamang alang sa city government o dili ini ang kasulbaran sa COVID-19 kita mismo nakatawan ini sa atong dakbayan. Salamat. Alright. Salamat. Nalang ko napansin ni Engineer Armin. Tanawa yung background. Oo nga. Certified plantito. Ikaw ba naman, sir? Kalay sa Diyos, kay akong asawa, dili matubuan. Daghang salamat na Engineer Armin Cuenca. Mabuhay po kayo. Mabuhay, sir. Diya sa Clenro. Thank you very much. Alright. Okay. Anyway, so again, as much as actually, ang ilag yung gusto nga, kita mangitanan na magi-changes aning COVID, as much as possible, makasabot mo po siguro daw ng inyong mga kuan diha. Iampo na lang sa daw na sila diha, ingnan lang sa nga kung pwede, di lang sa ta makabisita. Correct. Kay di lang sa ta pwede mo gawas kay mo lagi tanan magita nag-adjust ani mga igala. Ang problema basic ang minatay mo bisita noon sa mga buhi. Okay ra po. Basta nakamas lang. Di, basta pinagi sa Zoom. High-tech na gyapon. Alas 7, uno na. Ano yan natong mga gahi na mga balita. Halian na ang mga gahi nga balita. Sa atong mga gahi nga balita, andam at tubangon ni Philippine Army South Luzon Chief Lieutenant General Antonio Parladi Jr. ang mga sakop sa Makabayan Block sa Kongreso sa gikatak ng investigasyon sa Senado labot sa red tagging issue tali militar ug mga aktivistang grupo. Sumala ni Parladi nga kini ang usa sa mga kahigayunan nga iyang hukasan ang mga sakop sa Makabayan Block labot sa kalambigitan niini sa kalihukang CPP-NPA. Ginuso ni Senador Panfilo Lacson Jr. nga ipatawag sa Senado si Parladi ug mga lider sa Gabriela, Bayan Muna, Anak Pawis, Kabataan ug ACT Teachers Party List aron mahataga katin-awan ang isyu sa red tagging. Sunod kay patawag puhon ang mga artistang sila Liza Zubirano, Catriona Gray ug Angel Locsin. Gisuspindi sa ombudsman ang 5 ka-opisyal sa Department of Health tungod sa nadilitar nga benepisyo sa mga frontliners panahon sa pandemya. Sulod sa 6 ka bulan nga suspenso wa say madawat nga sweldog benepisyo sila Health Undersecretary Roger Tong-an, Assistant Secretary Kenneth Ronquillo, Assistant Secretary Maylin Beltran, Director Laureano Cruz ug Administrative Officer Esperanza Karating samtang kamulong nga ginadungog ang ilang kaso sa ombudsman. Gikatakdang tapuso sa Senado ang 2021 National Budget una magpasko aron ila kini masumite ug maaprubahan kang Pangulong Duterte. Ang 4.5 million budget alas sunod tuig pagbilaran sa mga senador. Sunod simana aron masigurong tukma ang mga budget nga ilang ipaabot sa Pangulo. Lakip sa maong budget ang bakuna kontra COVID nga libre ipang-apod-apod ngadto sa mga kabos nga Pilipino. Diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro ug daw ang 13 ka balay sa barangay Puntod, Cagayan de Oro kagabi 21 ka pamilya nawad ag panimalay kasamtang gapuyo kanis la karon sa covered court sa barangay Puntod. Napalkan ang usa ka patayng lawas sa usa ka batang babaeng naglutaw-lutaw sa Punta Makabalan sa siyudad sa Cagayan. Naila ang biktima nga si Maylin Bacalso 13 anyos nga nagpuyo sa maong barangay. Sa investigasyon sa kapulisan nagligo-ligo ang biktima kauban sa 4 pa niya ka mga barkada diyang wa nila mabantay nga nagkalaom na dai sila. Natabang sa mga nakamatikod ang 4 gawas lamang in town sa makaluluoy nga biktima. Nagtingkagol sa prison ang 2 ka suspect sa pagpangidnap sa usa ka American Filipino citizen sa Zamboanga City. 15 gikidnap sa mga sakop sa Abu Sayyaf miaging bulan.
Na corner sa mga pulis sa barangay Arena Blanco sa syudad ang mga suspek nga sila Injam Yada nga giingong sub-leader sa Abu Sayyaf ug kauban ining si Anderson Tungayaw. Gawas nga naluwas sa mga otoridad ang gikidnap nga biktima na recover sa kapulisan ang mga tag-as nga armas sa mga terorista. Sikop sa Ozamis Police ang usa ka dugay na nilang gipangitang kawatan sa dakbayan. Ang suspek nga si Lorenzo Fernandez nga usa ka laborer gitudlong mo'y gapangawat sa mga nakadiyang kabalayan sa lugar. 12,000 pesos ang girekom ng piyansa sa suspect. Og ning taknaa atong susihon ang lakat sa panahon kung doon nagbagyo'y-bagyong musuluray sa nasod. Uban sa ato nga weather forecaster sa Pag-asa nga si Ma'am Luz Mercado, labi na nga kusog kaayo ang ulan kaganinang kadlawon. Good morning, Ma'am Luz. Morning! Pagkasad ka ninyo din ang sotong stasyon noong mga tuking peak pa manaw. Weather update karong adlaw ang Huwebes kabayan sa Tropical Storm Goni. May international name o ang sentro nini kaganinang kadlawon or alas 3. Karong adlaw may gilay o nakini nga 1,705 kilometro sa sidlak ang dapit sa Central Luzon. Paday may gikusgon nga hangin nga 65 kilometros matagtak na do sentro nini. Paguros hangin nga doon sa 80 kilometros matagtak na. Nagapadulong kini nga sa westward nga direksyon sa gikusgon nga 10 kilometros matagtak na. Padulong nga sa Bicol region. Expected maglandfall pagka November 1 Domingo. Ug mosulod kini sa atong Philippine Area of Responsibility either karong buntag or sa hapon. Pangalanan na si Rolly. Ug aduna sa lain nga ginamonitor nga weather disturbance or low pressure area. Gawas pa kini sa atong Philippine Area of Responsibility or naa sa may gilayon nga 2,550 kilometros sa sidakang dapit sa Mindanao. Gawas pa kini sa ato ang PER o posibleng mosulod sa atong Philippine Area of Responsibility o makatikto sa ato ang nasod. Parenta mag-monitor sa labot meaning duha ka weather disturbance. Dunay masin natin sa gyapon dinestong dakbayan ubang dapit sa Mindanao nga mga pagdagom sa hapon or sayo sa gabi. Inubanan nga dunay kalit mga pag-ulan, pagpanugtog, pagpangilat, epekto sa localized thunderstorm. Gawas lamang dito sa Taragaw Davao, diyon adon na sa mga pagkatagkatag nga ulan, pagpanugtog, pagpangilat, epekto na sa intertropic South Convergence Zone. Coastal areas, palibot sa Mindanao, kapatay nga tunan saksangan ang kondisyon sa kadagatan dahil sa mga hangin nga amihan. Weather temperature, kabugnaw ini na sinapit ka ganin ang kadlaw 22.4 degrees Celsius. Expected sa bukadlaw, maabot sa kainiton nga 31 degrees Celsius. Oras karon alas 7 na sa buntag. Ikan dari sa Pag-asa DC, Mulugan El Salvador City, Luz Mercado reporting. Salamat, Ma'am Luz Mercado. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, di palang dugay ang mga Kristiyanos na ukay. Daghan ang naimbierna, Fern. Doon ay mitaas ang kilay. Doon na po'y nangalipay. Tungod kini sa pahayag sa Santo Papa nga okay ra ang same-sex marriage. Sa uban ni resulta nig public outrage na ay mga na-discourage. Pero sama ni Bernie, naapoy daghang na-encourage. Mga kagahatong sabton nga ang Santo Papa wa miingon nga ang same-sex sa simbahan sila pagakaslon. Iya lang gipakita ang iyang pagkatawhanon nga dapat ang sosyudad sa dunay same-sex nga relasyon dili sila angay biay-biayon, di angay pagabastuson. Kinsa ba kita nga muhusga sa laki o bay sa bay kung sila nagkahigugmaay? Wa kita'y katungod nga sila matamay sa ilang pagminahalay. Arang-arang na lang kay ang Santo Papa nakasabot sa ilang
pagsinabtanay. Unya ka mo! Pasanto-santo. Apan kusog kaayong manghimantay. Atong respetuhon ang mga beke sa atong panahon. Doon na sila kay katungod ang ilang pagkatao. Atong dawaton. Hilas kaayo ang sibisan kinsa nga muhusgag muingon nga ang kaning mga sama nila dito sa impyerno pagapuniton. Kaya nga no, ha? Dito nakagikan sa impyerno? Og na kay nahimamat nga sama nila dito? Pag sure oy, Ay, don't ipa. Sige pa. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. We've all been hurt by words before, so before you post, think about how your words might affect someone else. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikoson. O pati Arbonong Junior, o Bernie Bitok-Bitok. Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong mga gahi. Ito po ang inyong kagahi, Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Art Bonhoc Jr. Oy, sa ako mga silingan na sa Westwood may buntag. Kani good news ni para ninyo. Kamong may mga armas diya. Sa arma. Biramax ni, ang istugutan. Armas. Lay ang armas na. Ha? Kuan man ang ala, armas ka ng makasulirap man na. Sa bagay, makasulirap man gyapon ni. Pero kaning armas yun, nga kanang Tinood yun nga armas. Dahil? Kay kabalo ko, naiuban diya, nay armas sa ilang mga panilay, apan expired na ang lisensya. Oo. Oy, good news! Anong lahi mo tinawan sa kuha? Kabalo ko. Ambo na sa asawa, bro na iya tinaguan niya. Doon na ipaigayon ang kapulisan niya nationwide license to own and possess firearm kon LTOPF. LTOP. LTOP Caravan. Sugod karong adlaw hangtod Oktubre 31. O syaro ha. Para sa dugang detalye nini ato makauban mismo si Police Major Rene Neri, ang Assistant Chief sa Regional Civil Security Unit kon RCSU Region 10. Good morning, Sir. Major Good Neri, morning, sir. Mayong buntag, alabi na sa atong buhi nga Diyos, sa atong 93.5 Home Radio, nga atong nauban karon ang mga gahi. Ay. Si Sir Art o si Sir Bernie, kanatong tanan, maayong buntag. May buntag sa nimo dia, sir. Tagaradyo naman siguro gikan. Lagi mo mag-DJ gyapon ni. Muro kuha man tahan ni ba? Ang tingo ba pinamodulate gyapon may gala? Kemo na, sir. Asa og unsang orasa magsugod ni atong licensing sa mga armas sugod karong adlaw? Ang Regional Civil Security Unit 10, pinagi sa atong OIC, Police Major Gilbert Lee Mendoza III, nang-imbitar sa atong mga firearms holder din sa Cagayan de Oro City o sa Region 10, sa dakan sa Region 10, kinabagan sa Region 10, nga aduna kitay one-stop shop LTOP Caravan nga gipaigayon karong adlaw dito sa Sitio Anhawon, Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City, kaning sa NMPSA shooting range. Sa firing range diya sa Bulwa? Yes, sir. Okay. Okay. Sir, unsa may mga kinahanglan nga mga rekisitos aron nga ma-renew ang expired nilang mga armas? Ang atong gikinahanglan lang ang ilang presensya dito, sir, no? Presensya. Ay, ang atong mga serbisyo nga ikatunol ditong dapita, adaan na dito ang neuro exam, ang drug test, ang atong NBI clearance, dito na po makuha ang atong police clearance, o ang atong gun safety for responsible gun ownership seminar certificate, dito na nato makuha. So ang ilang pagadadon na lang
ang ila na lang valid ID, nga government ID, ang proof of billing, ang atong proof of income. Kana na lang yun siguro ilang pandadon para ma-upload na to tanan. Ano pa proof of income, sir? Yes, sir. Unya, sir, kaya na-shutdown man niya akong kauban. Ay lang ko na ibundakon. Kato siguro nga medyo alanganin na ipa-deposit na lang nato ang ilang firearms dito sa mga nearest police station. Kay kung dili o say in relation di ana mangutana sir nganong kailangan man na ay proof of kanang ingana sir income sir para masiguro nato nga ang atong firearms nato nga ma-renew gayud matag 4 years. Every 4 years ang atong registration sa firearms. Ang atong LTOP na to is every 2 years. Abi na ako ipa-deposit kay basing mang-hold up na kay wa na kwarta. Desa no. Dili nga na ang dating niya. Taga kana bang kuan, what if mo expire na? What if ang ilang armas dugay nang ni-expire? Unsay requisitos ana og pila po ng bayron? Kami dugay na ba murag nagilom-hilom na lang, dugay na lang nagilom-hilom. Lagi sir, salamat kay nga pangutana sir no kay ang ato yung kinatibuk-an sa Region 10 adun na kitay mga natala nga 22,234 unrenewed firearms. Dakana no. So medyo mo na karon nga double time ang atong mga kapulisan kay basin unya og magamit sa mga tinunto. Kani nga LTOP karaban para pag-invite nato kay moingon magunta og firearms katong maka-avail radto. They are responsible gun owner. Correct. So meaning to say nga kung responsible ta, atong atibanon ang atong mga firearms. Kaniyan to Major Neri, sir. Yes, sir. Una ba ka no? Ay mga siguro when I was a younger nga kanang broadcaster, kani silang bato. Silang Wilkins Villanueva karon Director General na sa PIDEA. Yes, sir. Mao ni ang sa mga pagkunsa mo anak kay nasday ang seminar kani adto sir nga naay seminar gyud no lingkod 3 days yun to apil ko niya ng pag-unsa paglimpyo sa armas nga naay mga safety gyapon nga kuan ana ingon ala ba gyapon ang requisitos or anybody can just go to a gun store buy it and then nanadayon sila lisensya. Actually, sir, maugya po na nga proseso, sir. Maugya po. Yes, sir. Kana siya nga proseso nga muagto ka dito. Karon ato mang ma-witnessan dito sa NMPSA shooting range. Kaya na sila ikandak nga lecture, adunay pag-actual yun nga pagbuto sa armas. Hiling na si Bernie og buto, sir. Hiling na si Bernie. Mga pila ang mga bayro nun karon, sir, sa pag-renew nining lisensya sa ilang mga pusil. Ang renewal na to sir na siguro sa mga 1,700 ang atong new applicant sa LTOP at siya og mga more or less 3,200. Barato kay Bird. Barato naman day. Kaya katong imong gipalit ba ato Bird, wa ka balo imong asawa nga 420,000 ba ato. Di man to sundang mo tangutan bito sir kanina. Sir kaning sundang sir na pa ni lisensya di naman kailangan. Talking about lisensya, sir, unsay silot kundi ma-renew ang ilang mga lisensya. Tawat ko kumayon sila nga kaning mga panahon sa inyong karaban kay nalay siyempre nilakaw diha unsay may pandemya. Ana. May kwarta sir ana. Yes sir, usa sa rason siguro nato magkarason ta tungod sa pandemya pero kung tagaan tag panahon siguro sir nga 1 year to 2 years siguro nga dili marinyo dili na pud siguro maayos. Unya 1 tura, no? Yes sir. So kinahanglan nato sir nga dili na paabuton nato nga magsigig tuktok ang atong mga kapulisan sa inyong panimalay aron lang pag-serve sa notice of expired firearms license. And talking about that, Major Neri, yes, sir. Saludo ako personally, saludo ko sa kapulisan. Kay ang Papa 7 sa Bulwa, tuktok sa balay. Ayo, tuktok. Nasa tayo mong tuktok? Ayo. Walay tao. Na si gibundak akong tinog pangalan. Arturo Bonhoc Jr. Unya kay naka civilian man. Ana dayon to si akong yaya nga si Merlin Ansay nga isog man to. Insa man mo. Pag mga pulis mi nang halaka sir gipangita kag pulis. Unya ko ay sir, saman papaila sila sir, pakita silang ID. Pasensya sir kay kuan nami kami nag-duty gisugo mi sir nga kami ang mag-monitor sa kabalayan. Actually kanang naman kay armas diri sir nga wala malisin sa hina. Iko nga
So sir, ako i-explain ko nga, sir, more than 5 years ko sa Manila, di man na ako madala niya nala sa balay. Iyon siya nga, sir, ani, natay L-top, karaban. O, ako na, mo to nga, uy, natay L-top, ato nang ipahibalo sa kadaghanan. Ang mga silingan po, nakabalo na po ani. Unya, ang pinakanindot, kanong dalaygon kay ni, tungod kay, kaniya to, wala ba yun ani Major Neri, sir? Yes, sir. Tama, no? Karon, So ang polis na mo yung nagbuhat na gidog ko ang naulaw steps. ko, Bern. Dalaygon kayo, mga ato ang kapulisan diya sa Bulwa Police Station, sir. Saludo, good morning yung tanan. So dapat i-grab ning opportunity. yung ana na yun, sir, karon ang kaninga proseso. Kamo na yung mga to sa kabalayan. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Idool na yun atong serbisyo nato sa atong mga firearms holder din ni sa Cagayan de Oro City. Kana nga, Bern, kana nga action sa kapulisan. Kani, no, I am very happy on this kay kabalo mo, Major Neri, sir. Ang inyuhang trust rating karon is more than 70% compared kani adto. Meaning, 7 out of 10 ka mga Pilipino ga-trust na gyud sa atong kapulisan. No? Kanang, kanang ito, pag ganyan pulis, mahadlok man ka. Karon nga mo confident man ka, uy, sir, unsa may nayon, ana, unsay feeling ninyo, Major Neri, nga, ang katawhan karon grabe ang ilang trust karon sa inyong mga mandato isip kanang to serve and protect sa katilingban. Salamat sa Ginoo na sir, no? Nga nag-ila lang gyud nga ang mga katawhan nato aduna nagyoy pagsalig sa atong kapulisan. Kay ang mga serbisyo magod nato nga ikatunol karon sir, dad-o na gyud nato sa ila, di na sila kinahanglan nga musaka pa dito sa atong headquarters sa Kampo Alagar. Ato na yung itunol diha gyud sa ilang tugkaran kung as much as possible nga para lang ang ilang paglihok kay limitado man ang paglihok nato karon tungod sa pandemya. Maunay among gitunol gyud karon ang serbisyo sa L-top Caravan para lang gayon nga ma-renew ang ilang L-top, ma-renew ang ilang mga firearms. So kana nga kuan siguro sir nga move sa kapulisan sir, amo sang pasalamatan ang atong mga media sir, labi na sa inyo sir nga mao po'y nagdala usab sa among mga activity. Naginara-gara ay kipalabi sir kay mugara dahil. Mugara na ba dahil sir? Mugara dahil sir. Ay kipalabi sir kay magara-gara dahil niya akong kauban niya. Pero Bern, unsa toy mo na matikdan basta naka-uniforme? Sir, kanang may ni kay harap-harap yun eh. Oh. Yes sir. Mas tubangan. Ikaw na rin. Sir, kanang ni gawas yun sa sorbi sir. Yes sir. Ngano man gining mga men in uniform ay lagkalain sir. Oh. Ngano man Kani gining seryoso ni nga issue sir. Bugat ni wa kay matubag ni sa PNP, wa kay matagbaw. May ning harapan kasi ikaw makatagbaw na mo ani. Nakulbang ko ani nga pagkota basig atangan niya ko ani. Pero sir, trabaho na to na isip media. Mo galing. Ipangutana. Sir, ngano man gining mga men in uniform kanang duolon lang gyud sa mga single ma'am. Manay lisod ka nako matubag sir. Mura o lisod yung kain na tumagod sir. Dagan na kami na proof na sir nga ulitaw. Na dili police versus police ang sa kasagara gyud single ma'am dito gyud sa mga men in uniform mo padulong ano ka na sir. Dalay usa ana nga diferensya sir. Kami nga kapulisan sir nga naay amo nga wala sa inyo sir. Kanang pito sir. Sir, yun ani. Daghan karon loose firearms. Yes sir. Yes. Ay daghan yan. Mo ni ginagamit sa mga burukintong tambaluslos ng katawan nga mga piste sa katilingban. Yes. Ito lang, andi bomba ba? Napabagay po namin? Wala na. Napabagay po namin? Andi bomba ba? Apil sa kanang kuwan. Kuwan sir, one-time registration lang ang atong kuwan sir. Kanang di bomba? Pero matrace po na siya, sir. Andi bomba. Kunya na po na siya kanang, kanang mga sa kanang test bitaw kanang sa mga forensic kung nakakitirahan, may balaan po ba sama sa bala? Dili na sir, kay na mo undergo sa crime lab nato sir sa plastic. Balik na sir dito sa loose firearms. Pang ilaga mo itong di bomba. Na sir, ang airsoft. Ang airsoft sir, dulaan yapon. One-time registration ng airsoft nato sir, kinahanglan ma-register. Nagyapon. Sir, ma-extend sila nato, na-mi file dito sa among opisina. I see. So i-register na gyapon. Magaling. Okay, good. Balik na sa loose firearms sir. Yes sir. Naabay record ang kapulisan nato, no? Labi na sa RCSU kung pila nakabuok ang mga loose firearms sa inyong area of responsibility nga inyong natitikan. Lagi sir, karon nga kuan sir, up to this period of time sir, aduna tay 22,234 nga unrenewed firearms broken down as follows sir. Natay 14,354 nga renewable siya sir. Okay. And then natay 7,282 nga gitawag nato siya ga license block.
Mingon tag license block sir is 6 years nga wala na gid siya ma-renew. Gi-block siya. Okay. And then naatay 52 nga firearms nga under investigation. Meaning, naa siya sa korte, nahimo siyang ebidensya. Ebidensya, okay. Kaning sa tuyo mo sa katon na black? Na-block siya, sir. Unsa may himon ana kung ilan ang ipalisensya? Ang ilang himuon ana, sir, is i-deposit sa nila sa mga nearest police station. Nearest police station. Kaya ang usa sa requirement ana, sir, is ang acknowledgement receipt nga na-deposit ang firearms. And then, mo execute sila affidavit of undertaking that subject firearms was not used in any criminal, civil and administrative case. And then affidavit usab sir nga stated therein nga why ganong wala nila ma-renew ang ilang firearms. Yun ana. Okay. Kay importante kaayo kini Bern kay kana siya dili na siya duwaan. Yes. So dito ginatawag nga responsible gun ownership, no? Yung ana, bisan gani kaning sa imong mga kaning imong tudlo Bern. Naana siya kuan yun. I-train yung ka ana Bern nga di ka pataka okay. Lahi ba na nga tudlo imong ginagamit? Kani si Bernie sir tudloan ni siya. Hiwi man ko Tudloan ni siya dapat sa inana sir nga kuan na. Now, let's go back. Yes, Kani bitaw sir na kani mga krimen nga panghitabo, mga hold up. Yes, sir. Naamang gyud kaning naglipana gyud sir. Naay mga apil na mga paltik. Mayon ana. Unsaon man unsay lakang sa kapulisan aron masamta kining mga naglipana na mga illegal na mga firearms sa atong katilingban. Kanang kuan sir, kanang gitawag na ginato na sir og loose firearms nga wala gina siya nga muagi pag register. Kay ang tanan mayon maguta og registered firearms naa na siya sa Firearms Information Management System sa EPO. Ngano wala ni agi og registration sir? Firearm registration. Kana nga mga arma sir is wala gikan na siya sa mga manufacturer nga dili accredited. Kato like itong mga paltik, dili siya pwede nga ma-license mga paltik, obliterated, altered nga mga serial number. Gipakita bitaw nako na kanhitong una when he was still kani murag major pa to si Wilkins Villanueva sir. Yes. Kana bitaw mga paltik kanang gama kaning no offense meant kanang gama sa Danau Cebu. Yes. Ilan lang gigamit kanang rapid fire sir. Unya balik nga po para muliki gyud siya bay. So miri wala ni agi ang standard ha? Wala na ka pa sa standard sir no. Nya nganong delikado man na siya Major Neri kanang mopalit ka mo og mga armas sa dili mga kuan kanang license pod nga mga gun store. Actually sir kana nga kuan sir ang gi-allow ra gyud sir is kato ra yung mga accredited gun store sir nga naagid sila license nga magbaligya sa mga armas. Other than that, sir, illegal gid siya, sir, kay wala man siya naka-record sa atong firearms explosive unit nga sa Krami. Kung nakapalit ka o kanang armas nga illegal, unsay kaso ana, sir? Illegal possession of firearms gid siya, sir. Illegal possession of firearms. Kung for example ako, na yung amigo, gibaligyan ko, unsay akong pangayon sa iya nga proof na kani legit ni siya nga armas? Kani, sir, daghan kaayo ni nga problema dinhi even police and military sir is problema kay ni. License siya nga firearms. Tapos ang ako lugar mismo sir wala koy LTOP. Gibaligya na ko ning license firearms kay before sa 1059 wala pa may LTOP gud siya na. So na siya registered firearms siya pero gibaligya niya through deed of sale. Ang gibaligyan siya is wala LTOP. Wala to matransfer sir. Ang ngalan gyapon sir is sa original katong original gyapon. Unsay pwede niya? Unsay kaso ana sir? Walay problema na siya sir. Kung dili magkuha lang siya og LTOP, kato iyang gibaligyan magkuha og LTOP usab para ma-transfer. So bawal yun na mamaligya kag armas sir? Walay problema ang baligya sa armas sir kung ang ikaw mismo sir LTOP holder ka o imong gibaligyaan na apoy LTOP. Okay. So transfer siya. So yun ana lang ang regulation. So sa inyong karaban karon sir, pwede nga na what if kung nakapalit ko dugay-dugay na tapos wa man day mi LTOP, pwede mi ana mo ana kay bas hadlo ko niya ko basi unyang maimbarguhan unya ako kalit ani no. Yes sir, pwede na si sir, ma-assist mo dito sir nga ma-transfer ang firearms. Sir, mo na yung problema ni Bernie. Unsay kaso sa gamay armas? Pero kusog man po ng buto. Tama ba yan? So,
Gamay armas pero kusog masa ng buto. Kanya, nalipay po ang benepisyaryo. Nalipay man po. So, nanay kaso Major Neri o wala? Ha? Medyo alanganin Bitaw, di ka na mo kayo dugayon din sa among programa kay Modritso pa ni siya dito sa Bulwa Firing Range. Wala pa nag-sign on ang home radio. Nana siya sa gawas. Ikaw, maulaw ka ba? Maulaw ka sa bisita ba? Ha? Sir, mensahe nimo alang sa ato ang mga gun holders, followers. Labi na sir nga, grabe Bern. Ang ato ang mga unsa likers og na-reach atong programa sa mo kapin na ka 500,000 in town sir. Ini atong 2 weeks pa lang atong programa, Major Neri sir. Kindly address them sir. Salamat sa 93.5 sir. Kaninyo sir nga tagaan tagayunan aron mahatod ang atong serbisyo sa atong mga firearms holder dinhi sa Cagayan de Oro City labi na sa kinatibuk-an sa Region 10. Ang RCSU 10 again nangimbitar sa usa ka one-stop shop Eltop Caravan nga pagaymuon nagsugod karong adlaw 29:30 to 31 this month para ma-renew katong mga wala pa ma-renew ninyo nga LTAP ug ang atong firearms ma-renew usab. So magkita-kita ta dito sa NMPSA shooting range dito sa may sitio Anhaon Bulwa Cagayan de Oro City starting today. Daghan kaayong salamat sir. Naipahabol ba? Sir, kinahanglan pa bandad-on daw ang ilang armas? No need sir. No need. Alright. Okay, daghan kaayong salamat kanimo thank you, sir. Police Major Rene Neri. Saludo po kami sa inyo sir. Good morning. Good morning. Alas 7:31 na. Kami mo dahil sa akin ang dahigon umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok Kainibay Kahi sa balita Kahi sa kalingawan. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili akong mas kama. Kung sa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong rason, imo akong gibiyaan. Alas 7:32 sa atong oras. Katong ubang mo pala pag-abre na mina mo sa 93.5 Home Radio. Gahi ni ba ikaw ba ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok? Og Art Bonhoc Jr. Happy birthday to Brian Aso, Christina Ontong og Felix Norky Dongkoy Sasil. Ana. Idol Burn, mayuta na 2 to 3 hours na mo. Kay Morag, wala mo kakapoy. Morag Gabira Max. Gahi ni ba? Kanang Burn. Medyo nalain kurong nganong naaylaing tao dari? Exit sa palihog. We have a very special guest, of course, because Ngano man ba? we need a very VIP person. Who the toot is this? Oh my goodness. You don't know him? It's a celebrity. Celebrity. That's a celebrity which is also a very attractive to single moms. Yes. Ano ba? Right now, ladies and gentlemen, because today is Thursday, Lito Inglesero is in the house. Yes, that's the Lito Inglesero. Yes. That's why I cannot Yeah, I cannot define him. That's why. Good morning, everyone. Dire na ka ba? Dire na day. Tanaway, buratag nasa witness protection program. Pangapisa dito.
Yes. Lito. Hi, how are you, Lito? For me, I'm very fine. Yes. Okay, wait. How's your Biramax experience? So far, I'm very fine. Almost 3 days are effect and my body is very strong. Gibayaran ba takani? Gibayaran ba takani? Wala pa'y bayad. So far, grabe. For me, experience being a taxi driver, so may almost 24 hours turning around the city. My body is very tired to go to sleep. Wow. So I will. So your energy were drained. The is very lost. Wow, very lost. Very lost my energy. But actually, I take the Biramax for the no more other purposes for my body lang. For very strong body. No purposes. So, I take one tablet and after eating. Yes. I'm sleepy but always awake. Awake my one. Naningala ko. Nganong tulog na ko siya mata pa. So what happened to your wife? Is your wife happy? Naningala po siya. Oy, ako nakaginanda na. Did you get my cellphone there? Where? Kuya ni nga. Gibaligyan na. Kuya ni nga programa gahin ni ba niya? Uy, gingnan na takadana nga. Di ba na siya mo ipik kung dili sa asawa ha? Ha? Samot nagdili asawa. Hey, by the way, good morning day ko kay Mayor Diaz may lagindingan. Nawag ko siya gahapon kinangay og number. Diapod sa may mayor sa may lugar. Social lang. Ay, sa may Leverton. Social, your friends ha? Mayors ha? There's a lot of mayor friends. Storyahe ko ano yung mayor do. Napad na mayor Salovin, si Mayor Hamis na. Again, ang atong gugmangyag ito ganato sa Biramax. Mas gahi, mas lami. Makaboost kini sa immune system sa ingong panilito kung medyo luyahon ka, kapoy katibok adlaw. Di man ni sa ingong kailangan tiguang ra. Kaya na may uban diya nga grabe biyang kayod matag kuan ngitag pamuga sa pagkapoy na. Kailangan mo dugang energy. Ay mo kabalaka. 100% all natural herbal capsule, FDA approved ni siya. No side effects. Ang 269 lang, duha ka capsule na siya may gala. 269. Oras, alas 7:36 na. Kagay, Bernie. Wala ko kabalo og ngano si Nining gusto gyud nga muuli sa ilaha. Akong gipangutana kong mama, okay raman sila. Nagduda lang gyud ko. Apan wa ko ebidensya. Kagay, Bernie. Nimata na lang ko sa kabuntag ni Ana. Nawala na siya sa akong kiliran. Kini ang akong kiliran. Suliran to. Og nimata na lang ko nga sa akong pagtanday, akong mama naman di. Og wag yun napapugong si Nining ni Hawa sa among panimay. Gingani ang naitabu. Morning, babe. Good morning, babe.
Sabi na ma. Damay mo eh. Ay, gimingaw na ko. Huwag mo tanday na ko. Ma, amas nining ma. Papalisam lang hindi mo. Kasi, okay na, ni hawa na ni. Sa'yo man tos buntang, nangapi pa ganito. Oh, pagsyo di ama, nagsabot ba may gabi nga, di niya dayon nun iyang paglakaw. Ay, sus. Gabi, di na nabitaw taka. Ang problema na ni Nining, tapulan. Alaihi, pag yun, tanawa tong banig na lata na. Sa sigig pangihi. Tapos, tapulan kayo. Ang mga plato, sampo ang ginabutang. Tanawa na tong baboy, nagniwang, di ka ba lumubahog? Tanawa, sus. Munang niingon siya nga mo, hawa sa daw sa kay, gimingaw daw sa siyang mama dito sa lanaw. Tandamay kalakiha daw. Wama ko musugot ng hawa sa? Ay, sus daw, sortihan ta ka. Anong atat ng kay ka ng bayhana daw nga, kagiron man ang hugaw pagtuhod. Dagan man kay babae di. Kato labog na anak ni barangay captain Istin dito nga, naigwapan ng dalaga. Kato ba ang anak ba ni kapitan nga si Aname? Kato naman, lamion tong bayhana, medyo dakoon na ang puston kamay. Pero okay kay ito kay anak ni kapitan, at least na protection ng atong tindahan rin sari-sari store. Di kita masita sa itong overpricing nga oil rin nga sa tagong na isakol tubig. Mamoy, pamugos mo tayo ng mga tao di taganahan. Nilakaw na bitos nining ma? Ay sosig, balik-balik ba? Nilakaw na lagi, gani inara. Di pa kayo masanga na nang hinadaw sa nimo, na yun siya nga di dalaw kay papukaw. Ay, damay ni. Saan na rin, maglisto na siya balik ka na diri, kay lockdown ra ba? Ay, sas gino. Kadaghan, pa'y gwapa diri sa atong purok, ay. Laito. Lami magtingog ka babae. Nalagi ka. Sura magdrama ni may headphone ba? Ikaw ka malagi abli na mapultahan ng wala. Wala ka na inform nga bring your own headphone ni dire? Bring your own headphone man ni dire? Nahanad mo sa California gan. Nga nang nalagi ka? Lit. Nang pasudlas ako bikitugnaw kayo. Wala na ka nakadumdum na ako. Grabe kayo ka ba? Pasudlas ako, bi? Diha lang day ka. Di ka pwede diha. Kanang dungog na. Grabe ka sulod ni kami higala. Kanang lit. Kanang kuan pa. Anira magkadirag magilakila kayo. Anay angay mo naong. Lit ka lang. Na, di na ko madani na imong hilak-hilak kuman ako. Lit, nagpasal yun ko ba? Nagpasal yun ko sa akong napili. Oh, karon palit-palit pag itong Miramax, wala na ako ng puslan. Gilakaw na ka. Saan mong guloy nga? Hindi ka po yung skig backlight, may gusto sa kanay motor.
Adto man kas lalaki in taon nga way siguro. Tanawa karon, labong nako diri way klaro. Mo bitong ni balik ko diri sa imo nanuktok at tubangan sa imo. Kuang ko na imong kamot. Wa ka gimingaw anilit. Ay, wala ganahi anak. Dito sa imong bagong uyab, dito na ipahilam. Nagmahibit ako nga dito ko liban sa iya. Grabe kayo ang iyang inahan nga murag si Belia Flores. Iya lang kong gadaw-daw kung dito kung wala si Randy. Tinood gid na lang gingon ba nga ang gaba daw dili maguna. Tanawa karon gigabaan na ka. Paliyog lang bi, ayun lang ko pasakit ni bi. Grabe kay dito ilang Randy. Mas lami pang kinaon sa lang iro kaysa akong kinaon. May pa ilang iro dito corn beef. Ako tao tinapa. Kala pag yung 3 days na nga bahaw. Wala nakadecide ko nga. Late na hirag ka. Mugakos ko sa imo. Ayaw lagi, ayaw. Diko. Ayaw lagi paghubo. Wala pa ako naghubo. Nagsuggest lang. Nagsuggest. Sorry. Late. Pwede ba nga? Dali lang sa ako magpuyo ni mo. Sige na, B, please. Sige. Okay lang. Pero luoy man pud ka. Luoy na kayo manong. Ako mong sumangil nga ni uli ko sa lanaw. Pero ang ako yung gusto nga sa imog yun. Kabalo ko doha to kabaks imong gipalit. Gani na. Palit-palit ako dito. Wag yun. Napuslan kayo. Sako na ako nga wak man kadiya. Gimingaw ko ani nga tiyan ni mo. Ganahan kag unlan ani. Lamang ko natistingan lang mga tiyandag ko pero humo kan imo kayo ang busok ayo. Mura gajing nga tiyan ga abs. Pwede ba lit? Pwede ba nga diri lang sa kumutago ni mo? May problema. Okay na kayo. Ang ako magulit nga. Dako gid akong pagmahay. May palagi sa imo na lang gyud ko kay natagamtan din mo siguro ang kalami o ang rurok sa kaligayahan. Bisan pa mag-usahay dugi na kay namugahi ang imuha. Ay, tambal anak karon. Bi, pakita ko, Bi. Oo, tanaw. Oo. Puro naman ang napanit, oy. Ang kilid pa lang na nga ugat imo nakita. Bi? Uy. Dur. Ni function. Lit. Tanak padawat patanak ko ni motor diri. O din ako gusto mo balik kay Randy. Ang akong gusto nga sa imo nagyug ko. Okay raman tanan na ba? Wa man tanay masuko ka diri sa imo ha. Wa na ko'y problema. Basta mo balik ka, okay na ko. Are you sure? Oh, promise. Kiss ko na. Unsa man? Kanay mong shorts ba? Lima na nakatuin. Palit-palit puglain po. Saka na yung bubong uban. Lit, I miss this. Gimingo ka na? You miss this? Yes, I miss that. Sure ba? Lagi. What kind of position you want? Anything. Wow. You want the helicopter? Bisag unsa basta maposisyon. Imingaw yung ko ani pa. Ay kabalaka. Tuloy-tuloy yun eh. Antun mabuntakan ta. Di na ka mabalik dito? Di na ko mabalik. Ay kabalaka 3 days ang epekto ani. Nay tao sa gawas. Grabe maka-alcohol mo ni. Grabe siya maka-alcohol eh. La grabe dili man alcohol imong gibutang ka muriatic man ha. Grabe muriatic asin. Kagay. Nanawag ko dito sa balay nila Nining apan 3 days naman wala man daw siya nakauli dito. Munang nakulbaan na dayon ko og balit burag paminaw nakuha gid siya ni uli dito sa lanaw. Og sa lahi siya nga panimalay ni uli. Laka. Mao ginanga akong pamati.
Ug tana di man tana mao akong panaghap. Tana makuha pa nako balik si Nining. At ang iyang sumpay, ugma sa atong gugmang giyahak serye. Kami mo dayag sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Pati Arbonong Jr. Oh, Bernie, bitok, bitok. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Stop cyberbullying. We all have flaws in the end, so think before you post. Maybe you can save a life. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Silito to, dire, silito. Silito to. Kadali lang. Grabe grabe muriatic acid magigibutan. Hinlo na silito. Hoy, good morning kang Ma'am Ann Ordinesa sa Cebu. Good morning, Ma'am Ann. Morning. Sir Dennis Ordinesa sa Dumaguete. Hoy, Roda Hernandez. Good morning. Arturo. Ay, lagi na ibundak ako nga. Tinood nga ngalan. Gahi. Carlos Untong. Good morning from Makati. O happy birthday sa iyang wife nga si Cristina sa Baldan Untong. Gama Gonzales. Diha sa Laguna. Uban ni Princess. Taktak Corbera. Kaila pa ka ni? Butuan. Good morning, sir. Maluda Imbona. Franz. Melanie Gabor. Aji Santos. Good morning. Charles Ann, no? Gabor of Maxicare. Ramil Adomar. Rona Saluper. Muti Lapasan. Alan Agot. Boss Alan. Joy Martinez from USA. Jonathan Tagoleg. Glads Family sa Likuan. Lab Magdadaro Kagawad and then Katipay of Mantikaw. Romeo Bravo November. Val Martinito. Professor Val. Balmarts. Mardek Seno, Klaus Michelson from Mafi Labs, Churchill Arguero, B-Boy Ozaraga, Julfa Rafisura sa Arenas, Van Bagay from Adele, Marian Pardo, Joy Lizel, o siyempre, ang among gahi nga mga inahan, Kapitan Anita Bonhoc of Barangay 36-D sa Davao. O siyempre si former Mayor Kagawad karon si Mother Lilit Habla. Gahi kitang mga listeners o mga followers sa Facebook. Si Rebo Adan. Enjoyed gahi ni by episodes during our 4-day trip from Texas to Illinois. And back, wala ko katulgon pag-drive, more power. So naman good ta sa Spotify. So that's why if you guys are driving like that, long drive like that, then just go to Spotify, then search Gahi ni Pai Podcast. And then you will hear us. Yes. And hear our entire program. Thank you very much. Maka-English mo tatani. Tunong ni mga taga Illinois. Dito na Illinois day. Salamat sa katong mga among ipambisitahan. Si Mayor Bebot Perez. Sa Lugait. Lugait. O ni Ryan. Perez. Boss Ryan. Sunod Mayor. O siyempre si Mayor Tony Baculio. Diya sa Kulbapot sa Mantikaw. Isa nga kanang Sure. O si Vice Mayor Stephen Tan o guban sa mga konsehal sa Salamat Mantikaw. kayo. Maulom sa tanang maputol ang session kay musulod sa mga gahi tandem. Gahi kayo. Salamat. Pa-picture niya. Lagyo kay picture ng social distancing. Social distancing man. Unya ang ilang mga kamera. Ay mo dito kamera. Hello ko da sa Globe, hello ko da kang St. Andrin. Nag-PM naman sa sakwa nga Bern, i-upgrade nag-iPhone ko ani mo man. Tawagan ka na mo kay VIP ka. Di ka masuya na kagahian. Unya kay endorser mga Samsung. Wala lang diya. Di duha akong cellphone, laylay nga network. Happy birthday kang Troy. Nga dakulyat o kang
Happy birthday, Police Ala, Colonel belated na. Mardi Hortilio sa Agay, Dasecan. nagilom-hilom. Colonel Mardi. Kani mga pulis gido, nagilom-hilom pero naghilam-hilam. Yun Ay, na. Boss Mardi. O syempre, welcome sa Misamis Oriental si Police Colonel nga Raniel Valona. No? O sa tanan nga mga taga Capitol Lodge number 174 sa Quezon City. Good morning, mga kagahi Art o Brother Bernie, Idol. Pasautot ko sa akong gwapang asawa, Ria Perotso o gwapong anak Jerry Drexel from Jess Perotso ni sa Cinderella Homes, Bulwa. Padayon mga kagahi, way sa payan, salamat. Good morning kang Doc Cheryl nga Bularon, no? Doktora. Nanaang Cherry si Ana. Oy, dakoy trivia. Nganong gitawag ka nag-undas sa Tagalog? Uy, permintibi ito na ginagamit. Ever since. Undas 2020. Tagalog man ginagamit. Undas. Kasagal, ito kalag-kalag naman. Kalag-kalag man ta. Kani undas, acronym. Panahon pa sa mga katsila. Ang tawag ana, UNDAS ha. Una dia para todas las almas y santos. Undas. So first day kini siya nga celebration alang sa mga namatay. Tama, nakaremember na ako. Na-lesson na muna sa una sa values education. Nakatulog lang ko. Kasi, si Ella Mangani, naglibog na kayo sa imuha sa iyang module. Daddy, what is this? Kano apil? Kamo gani? Kani ba usahay ba? Kani sa DepEd o sa eskwelahan ba? Muhatag mong picture sa mga bata. Unya, Xerox copy. Unya, ipaila. Kinsa kining presidente sa Pilipinas. Dali magkagiinan siya nga, si Tito Art man eh. Katong bata pa. Nagkagubot may kagapon sa module may gala. Dali maka Elpidio Quirino niya, Art Puno. Si Tito Art Puno man eh. Uy, wala pa meto na to. Bag di i-post na ko to karon. Kamu daw judge kung kinsa tong gidrawing. Di, wasan mi kaila. Wala. Yan, gabot tag di kwan nyo. Mayan ana, ha? Sus, good morning sa amo dia nga silingan nga si Bobby Orbeta. Aha. Aktibo ka na sa subdivision ug mga tanang mga gwardiya, no? Good morning ninyo sa mga taga subdivision. Usahay bitaw no mati. Mas may patong mamuyo tas probinsya no nga lagyo kayo pero makailat ta sa tong mga silingan. Karon nga ang subdivision nga bisag dikit ra magbalay. O mo kaila. Wa gyud mo magkaila. Unya, how kayo magpahumot-humot sa ilang giluto? Oo. Hala. Masimutan na to ilang mga bulad nga gi. Oo. Hindi mo yung mangagda. Tatingala ko, amin og bulan ang sudan. Sus, ang asawa ram nito speakers day, nagsayal, wa naman ti. Oya, ang daga kayo nang utana Biramax na. Oy, kani. Kabalo Carp, nami good problem aning Biramax. Oh. Dagay okay diri sa syudad, kag di oro okay kayo, kay usay mo deliver man ta. Muhatag man ta. Ang atong problema outside kag di oro. Mo nang kami kung gusto mo mag-reseller, PM lang mo mga igala para ma-plug na mo libre kung asa dapit ang Biramax available dia sa inyong tindahan. For example, outside mo kag di oro. Miss Or, o namo sa Taguluan, Alubihid, ana, o i-PM ninyo. Nala mo yung minimum purchase, tapos ay, dako kayo ang kuan. Discount, basta reseller kay mo lagi. Kami sa syudad Palandaan. Kita din ka ng reseller ninyo sa kanang mga lugar outside Cagayan de Oro. Outside Cagayan de Oro. Para mo na drop off point. Yes. Ug asa pa kana malibre pa imong tindahan kung asa ka. Good morning sa mga pulis nato diya sa Police Station 7. Labi na kang Clos Michaelson gikan kang Mapi Labs. Ay, ka-sweet. Ay, kasarap. Oh, sir. Biramax, sir. Ay. Di lagi mo musulti ang Biramax para sa mga batanon. Di, para sa mga tiguang? Para ni siya sa mga kita, labi na mga minyo nga kuan kay sa mga angkol. Oh, nya hagok lang kalit, kapoy sa trabaho kani. Di usahay, masabtan sa ninyo mga ginikanan kay ang mga misis kay siyempre makasabot man sa kay kapoy, biyahe, trabaho, di lalim. Pero siyempre mo lagi nga pag abot niyo dito sa mga panimalay mo nang kailangan mo og mo bitong kitawag nag food supplement. Para kanan yung mga nawala nga kakapoy, kahago. Pag uman ninyo, makabiramax mo, di madungagan din mo og kusog diya may gala. Paminaw ana, Bonderic de Guzman og Limil Castro og siyempre, nangutanan na ba ito si Judge Jeffrey nga Asibido, Bern. Nga nang wa daw nimo sa sukad ana
ingnan about Biramax. Kay si Malo, murag siya na yung nangutan na ron nga, asa man na lapit, asa man na. Ha? Ako po sa inyo mga misis, kamo po ipalit. Ayan na mo pagpakuan diya. Palitin na po na inyong bana nga kanao, ha? Pero ina lang inyong bana, ayaw ninyo imuan ning bubble gum. Kay andila mo imugahi ninyo. Ingkong propeta, ha? Paminaw diya, ha? Paminaw mo ala. Oy, alas 8 na may gala. Wala tayo igong panahon hangtod ugma susamang takna susamang istasyon timan ikini nga ang katawan nga dunay gahi ug ligdong nga baruganan may maitampo sa kalambuan sa atong katilingban. Sa Kini si tanan. Art Bonhoc Jr. O sa tanan mga taxi driver, paminaw mo ang bana nga gahi sa uban di nagyod mulingi. Ni-approve si Lito Inglesero mga igala. Kini po ang iyong kagahi, Bernie Bitok-Bitok. O kini ang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like